Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kinina sa aming ubos nga lagad nga si Papa Joe para mudalit na sad ninyo og lain na sad nga istorya sa kinabuhi nga magahatag og inspirasyon kanatong tanan. Sa atong mga kaigsunan diha, labi na sa atong mga kaigsunan nga wa pa ka-subscribe kay sa atong naibaw-an, daghan tag mga viewers pero wala pa maka-subscribe. Please help and support our channel, ang Dear Papa Joe Stories. Click the subscribe button o the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga gusto ninyong madungog. And of course, sa katong ginahan maminaw sa mga daan na itong mga istorya, naasa na inyo makitaan sa laing channel na to, ang Katabi Kauban ni Ate Gems. I-search na ninyo or i-check lang ninyo ang mga links below. Sa gusto magpadasad, just check the link below kung saan nyo pagpada sa inyong suwat sa kinabuhi para mahatagan na to o kinabuhi sa tong YouTube channel, ang Dear Papa Joe. So dito maglangay, aniya na ang laing istorya sa tuang channel. Karong adlaw ato ang pagbasahon ang suwat nga pinadaan ni Yeng, usa sa itong mga YouTube subscribers nga naghisgot sa iyang journey. Life journey ni Yeng. Dear Papa Joe, just call me Yeng. 31 years old ug nagdako ko sa province somewhere in the eastern part of the Visayas. Uni ka iha ko sa kong parents mo nga pinangga ko nila bisan og dili mi dato. Pero nga ako mga ginikanan naningkamot nga mahatagan ko nila og haruhay nga pagpuyo. Farming ang pangita sa akong papa. Naguma siya sa yuta nga kabilin pa sa ancestor sa akong mama. Dili lang kay farming lang ang ilang gisaligan, napod sila mga livestock sama sa pagpamuhi og baboy ug mga baka. Nagdako ko nga energetic nga pagkabata, kissable, charming, responsible pod kay na-train ko nga mutabang-tabang sa ginagmay nga bulaton sa balay. I'm also raised in a God-fearing family. Devoted me sa mga religious activities sa church. Ang akong papa kay usa ka lay Eucharistic minister sukad pa niadtong 24 years old pa siya. Makaingon ko nga almost perfect akong childhood nga days bisan og simple lang ang among pagpuyo. Pero happy ko kay naka-experience pa ko sa typical nga kinabuhi so sa kabata sama sa mga physical nga mga duwa like Chinese garter, shatong, hide and seek ug uban pa. Nakoy best friend niya nga si Lovely nga ako rapod nga second degree nga cousin. Kada buntag, sayo siya nga muadto sa mga balay para magduwa-duwa mi og tinda-tinda kunuhay. Gamit ang mga putos sa candy o chicheria nga kinaykay panamo sa mga basurahan. Muna ang kugihan kay ko nga magtigom og mga basura. Kay kung makakaon kog candy di gyud ako ilabay ang wrapper. Akong taguan kay para na sa among kwarta-kwarta sa among duwa nga tinda-tinda. Ang pinakanindot ug pinaka-rare nga putos sa candy mas dako og value nga kwarta. I can still remember nga paborito namo ang term sa kwarta-kwarta namo kay $10,000 million. Unya magbalay-balay mi ug magluto-luto mi. Mag-imagine nga dato mi unya padaghanay og mga kwarta. Di ba pagkanindot balikan ang pagkabata, Papa Joe? Kundiin wa kay ginahunang lain kundi ang makita sa daan og rare nga putos sa candy nga mas dako og value. Ang bata happy kay kung makontento naman ug unsay naa niya. Walay ginahunang bayranan sa kuryente, tuition, rental, pagkaon ug uban pa. Kung pwede pa lang magpabili na tang bata kay kung mudako na magudta, diha na magsugod nga maila-ila na nato ang stress, anxiety, depresyon, problema sa kwarta, problema sa kasing-kasing o daghan pa. Makamingo kay nga dumon nga sa una kada palis o hapon pagatawgon dayon mi sa mong lula kay pakatulgon. O di mi makatug, andaman miglipak sa kawayan. So kami po din taon nga mga igagaw, mapugos og ligid-ligid sa banig sa akong lula. Pero okay naman pod kay inigmatan namo nanay andam nga nilungag nga saging kardaba, parisan og champurado. Lami na kayo, Papa Joe. Those were the days. Happy kay ko sa akong childhood days ug dakong pasalamat nako kay maayo ang tibuok pamilya. Suportado nila ang akong gusto, labi na kung parte na sa mga event sa eskwelahan.
Sige, kawangon ko na nga very energetic ko nga pagkabata. While nag-school ako sa elementary, halos tanan nga mga school activities akong apilan hangtod na pud sa high school. Tigapilan jud ko og mga extracurricular nga mga activities just in time nga na ako sa adolescent nga period. Nagkasakit ko og magkaluya-luya na. Siguro tungod sa pressure sa school kay lahi naman gud ang palibot. Ang ako mga classmates sa high school, labi na mga babae kay nagsugod-sugod na o crush. And of course, appeal na pug ko. First crush na ako si Neil. Mao niyang pangan Papa Joe but our classmates called him Mayor. Ang nakapan basta gwapo ang atong crush kay daghan pud taog kompetensya. Halos na ng babae adto niya ma-crush mao nga murag nawad ana sa gudayon o pag-asa. Package deal magud kaayo si Mayor kay gawas nga gwapo, bright pa kayo. Mao nga ako para di ko mawawan ug di ko makatubag sa maestra na pressured ko og study og taman. Sumaw din nilang gingon nga makaayo po di ay nga doon na kay inspirasyon. Pero para nako lisod gyud kay ang math. Pero murag blessings in disguise ning subject kanamo sa mong duha ni Neil. Kayo sa kaadlaw niadto during sa mong math subject, gihatagan mi og math exercise sa mong teacher. Ug pagtan-aw nako sa equation, lisod magyud kaayo. Gisugdan ako paningkamot kay murag wag gyud ko'y ma-answer sa akong notebook. Maay na lang kay ni gawas sa among classroom ang teacher unya nakahigayon og duol si Neil nako, or also known as Mayor. Dito sa akong chair nga gilingkuran og nangutana siya nako nga okay ra kayeng? Nakubaan din ko. Pero nakatubag paghihapon ko og honest nga answer niya. Dili uy, lisod kayo ang math uy. Ni-smile si Neil nako dungan sa pagtunol siyang notebook nako. Unsa man ni? Pangutana pa niya. Ayon sa pamandi ay, di answer nako, tubag pa ni Neil. Pakopyahon ko ni mo Neil? Sure ka? Nagduduha pa ko nga nangutanan niya dungan sa pag-smile gamay, unya dayon pa cute-cute niya. Kopyahalan na akong answer diha. Tubag pa ni Neil, layon talikod og balik sa iyahang chair. Huwag ko magdahom nga ang math nga pinaka-hate na ko nga subject kay mao'y sinugdanan nga magka-close ming duha sa akong crush. Sukad manggod niya to Papa Joe murag concern na kaayo si Neil nako during math. Basta murag mawindang na nga akong naong ug klaro nga bothered na kay ko, to the rescue dayon si Neil. Tagaan ko niya og answer or iya kong pakopyahon sa papel. Pero lagi, tungod kay sinun-an ra, inig oral test, like anang manawag na ang maestro nga mo-answer sa board, magtago-tago gyud ko para di ko matawagan ni sir. Nakabantay si Neil nini, as usual, concerned siya nako. Usa kahapon niya na iya kong giingnan nga, para di na ka nervyuson tawagon ni sir nga mo-answer sa board, tudluan na lang tika. Kay lisod maguna og sige lang kag pangupya. Unya, maka-check ra ba sa tinud nga papel? Unya, wa kay na mahuan, lisod kaayo. Kada ko nung tubag niya nga yes, nga to kang Neil. Wow, ako naman siguro pinakaswerte nga babay sa among school. Di basta-basta ang akong tutor. Hey, so cute, lovable o grabe ang among closeness. Like magdungan mi og kaon sa kantin. Unya, nangita siya way nga magkatapad ang among chair sa classroom para magduol na mi, pirmi Papa Joe. Usahay mo andar ang iyang kakulit kay mangukay siya sa akong mga things. Like notebooks, unya iskan-scan niya. And then, muana din siya nga, you might be bad at math but you have the best handwriting. Wow, kanay siyang compliment oy. Kataas sa buhok sa Disney Princess Papa Joe. High school is very memorable and lingaw gyud kaayo. Mag-uol na lang ko og hapit na ang Marso, magbakasyon na dayon. Unya, di na mi makakita sa akong crush. Mag-wonder ka, sa sunod abli sa klase, close pa ba gihapon mo? Or maybe makakita siya og laing friend. Or worst, makita siya og bag-o nga kaplag nga girl nga most like pa sa imuha nga aura. Ang ako mga gikabalak-an ay tabugyod pagsunod abli sa klase Papa Joe. Di makaabot sa amuang o di mi makabuot sa amuang section. Kay inigabot nimo sa school, nakasuwat na ang imong pangan sa pultahan sa imong classroom kung asa ka nga section. Nag-goal kay ko kay di na mi classmate ni Neil. And worst, naa pa ang iyang room sa layo sa akong room. First day sa among school, nagluya ko kay sige ko ga tanaw ug tanaw-tanaw sa dapit silang classroom pero
wa ko'y makita nga Neil. Pagkasunod adlaw nalipay ko kay nakita na ko si Neil, pero na siya laing kuyog nga mga kagrupo niya nga mga lalaki ug mga babae. Sa tanaw nako lingaw kay siya nga murag wa ra ko makit-in niya. I mean, unsa naman lang ito ang among 1 year nga closeness, Papa Joe. Nakalimot siya. Dito nagsugod na og kaguol na pug ko. Hilom mo na kay ko. Di na ko ganahan nga mogawas-gawas sa classroom. Maglingkod na lang ko sa chair during break time. Nahimo na kong introvert, Papa Joe. Nahadlo ko basin og masakit na pug ko pareho sa una. Kay nahitabo na naraban ako basta ma-trigger ko sa kaguol, masakit ko sama sa magluya o di na ko ginahan mo kaon. Di na ko ginahan mo bangon. Kana bang murag wa na ko'y gana sa akong kinabuhi. May na lang ko sa kaadlaw niya to nakuratan ko diyang nikalit og butho sa akong atubangan sa mong classroom si Neil. Nasyak ko og walay reaksyon. Way emosyon nga nagtan-aw niya. Giyug-yug pa sa usa ko ni Neil ang akong abaga, usap ako ni react nga naana day siya. Huying, noon sa man ka oy, others naman kay ka. Di naman ka managad, abi kay lahi na taog section. Halos musinggit na si Neil. Really? Others? Ako gyud ang nausab nga ikaramay nakakita naglaing mga barkada unya nakalimtan na nimo ang atong friendship. Pero wa na ko gi-voice out, Papa Joy. Kutob ra to sa akong nahuna. Instead, namaka kog tubag niya. Busy lang ko Nagsigi kog practice og solve og math kay wa na ra ba ka. Wa na mapasuon nako. Matod pa ni Neil nga kaya ra kuno nako ang math kay bright man jud kuno ko unta. Di lang jud kuno ko magtuon. Pero karon nga nagsige na kog tuon, I'm sure makat-on ako. Nakoy laing tuyo ni Muyeng. Dali, ato ta sa likod na para way tao makita. Matod pa ni Neil nako. Nito gigayunan ni samot akong kakulba kung nganong mangadto mami sa luyo nga wa may tao. Unsa ka? Manguyab ka siya nako or maybe mo kiss siya nako? Maka-experience na kako og kiss for the first time? Bisan og gikulbaan ko pero nisunod ko kang Neil nga naglakaw padung mi sa likod sa building. Og diyang naabot nami, doon na siya gikuha siyang backpack o niya iyang gitunol nako. Mao ni akong i-surprise ni Muyeng. I hope you like it. Matod pa ni Neil. Gidawat nako og mainampingon nga gilaksi ang nakaputos nga papel sa usa ka frame. Unya akong gitan-aw, usa ka painting nga murag abstract ang dating. Ako'y naghimuan na para imuhag yun na iyeng ganahan ka. Pangutana pa ni Neil. Ganahan yun kay ko, Neil. Thank you kayo ani ha. Tubag ko pa. Well, wala man to nanguyab si Neil nako nitong higayuna. Pero he made me feel special, Papa Joe. After that, I've waited Neil nga maybe mo approach siya na pud nako, maybe mag-invite like dungan og kaon or dungan miguli. Pero wa man gyud. Maybe it was just all a pure friendship lang yun ang iyang feelings nako. Ug ako ra ang nag-assume. Tungod niya na, I started feeling insecure. Again, og nisamot kahilumon. Di na makigalubilo sa uban akong mga classmate. Mas malinawon man good kung ako-ako lang. Pero sa kadlaw ni adto samtang naglingkod ko sa malinawon nga usa ka chair, tunay natagak sa akong atubangan nga usa ka magazine. Niduko ko kay akong puniton ang magazine pero dunay laing kamot nga nipunit ug siya gyud ang nakauna og gunit. Pagyangag pa nako og kinsa. Nakita ko usa ka lalaki unya ningon nga ganahan ka? Huwami lang sa niyo. Matod pa sa lalaki nga nitunol nako og magazine. Ang lalaki kay usa di ay ka transferee og ako siyang classmate. Siya si Ron. Attractive si Ron. Unya sugad adto nagkasuod na pud mi og tungod lang sa huwam-huwam og magazine. Muistorya siya nako sa iyang family background ug ako pod ngadto niya. Ang mas ganahan nako niya nga quality kay very family oriented ug God-fearing siya. Ug tungod niya na mo na ako nabantayan nga sa akong kaugalingon nga na fall in love ko ni Ron. Pero sad to say, pag-abot sa closing sa school, magkabuwag na pud mi. Unya pag June, opening sa class, kay lahi na pud ang akong section. Lahi pud si Ron, lahi pud si Neil. Ang nakasikit pag yun, kay naka-invest na ka og feeling nila. After mulabay ang usa ka summer break, wala na.
makalimtan na kanila. Yes mo ni nitabo. Lahi na pod nga kakuyog-kuyog si Ron nga mga babae ug ako. Igo na lang ko sa pagpangutana og ngano. Ingon ra ana di ay kasayon nga kalimtan ang friendship. Pero sa laing bahin mas maayo ra pod para makafocus ko sa akong pagtuon. Kay graduating na ra ba ko sa high school. Og pila ra may istorya nakagraduate ko high school nga wa kasuway ug uyab-uyab Papa Joe. Nabalitaan ako nga si Ron nga ni-enroll siya og BSECE o BSCE sa private school o college sa among dapit. Samtang ako nagtambay lang og unsaon man nga di pa man ko maka-decide gyud kung unsa nga kurso ang bagay nako isip usa ka introvert. Ganahan ta kog culinary kay maayo ko nga muluto-luto kay ana ra ka sa kusina. Bagay sa akong personalidad nga ganahan pirmi nga mag-inusara. Pero mahal man kaayo ang culinary, Papa Joe. Kay need ko moadtog ng lugar, kay wala may gi-offer nga culinary school sa among lugar. Para di masayang ako mga adlaw nga nagtambay sa balay, nitrabaho ko sa pharmacy sa akong auntie. Ang pharmacy nga akong trabuan, dili ra pod layo sa eskwelahan ni Ron. Pero migod ko niya makitaan nga mangabli og manira sa pharmacy, nag-arrange sa mga tinda, manilhig og magmap sa floor. Mga bation ko og ka-awkward kay siya nag-eskwela niya ako wala. Map-map lang sa floor. Pero buotan kay si Ron kay managadyod siya nako. Hapiton ko niya sa store para mag-hi lang. Hi and hello. Mo good morning og mangutana og nikaon na bako or nag-snacks na bako. Kada kakita nako ni Ron nga mulabay sa store unya nag-uniform nga nagdaog mga books. Gibati nako ang motivation para sa akong kaugalingon ug na-realize nako nga nindot man di ay nga mahimot ang estudyante. So pagkasunod semester nanangid ko sa akong auntie nga di nako motrabaho kay moeskwela nako og college. Nagpa-enroll ko sa ka state university nga medyo layo sa among lugar. Dikuha ko og education which is dili unta mo akong gusto. Ang akong parents ang nagbuot nga education lang ang akong kuhaon. So sige na lang. Ang importante nga nakapasar ko sa college entrance examination. Dili costly kay state university man. Pero mao lagi na, malayo ko sa akong parents kay need man og dorm duol sa school para makasave og time and money. One time nagsakay ko og bus niadto nga ang pangan kay Christopher. Daghan kay kog dala kay pangandam lagi para sa dorm. Puno kayo ang bus. Way malingkuran, mao nga nagtindog ra gyud ko. Lisod kayo ang kahimtang kay nagkapungay pa ang akong lawas sa mga gamit unya nagkupot pa ko og sa gunitanan para di ko malamba. Sa kakusog sa dagan sa bus, I wonder wa man lay bisaya usa ka lalakang ni-offer nako og lingkod. Hurot na gyud siguro ang gentleman sa kalibutan. Nihunong og kalit ang bus o bus, mao nga hapit po ko na dusmo og tungod niadto nabuhian nako ang akong mga bitbit nga uling og dito nahug sa lalaki nga naglingkod sa akong tungod. Nag-isip pa gyud ang plastic mao nga nikagay sa bukton og ang karsuni sa lalaki dito napunta sa lalaki pa gyud nga nakatuog. Nakamata siya nga nagkauling, Papa Joe. Niyanghag siya din gikan ang uling og perti na kong conscious kay guwapo ra ba ang maong lalaki. Nagkabuang ko pangayo og sorry niya. Okay lang, tubag pa sa mong lalaki dungan sa pagpapha sa uling sa iyang lawas. Iya pa ganing gipamunit ang uling og sulod og laing plastic dahil gitunol diri nako ang uling. Thanks ha, uwaw ko pa nga tubag niya. Pero nismile siya nako nangutana kung estudyante ba ko. Ako po gitubag nga yes. Unya gisulti na lang pod nako ang akong school. Turn out nga pareho may og eskwelahan. Pero sa main campus siya. And then before siya ninaog sa bus, nangayo siya og cellphone number nako. Unya nakig-handshake ug nangatawa pa ming duha sa pagtan-aw sa mong duha ka pad nga nagkauling. Pagkagabi ato nakadawat og text kang JM. Iya pa kong gitawag og ma'am. Good evening ma'am. Ako ditong kasakay nimo sa bus kaganina katong nayab-an sa imong uling. Ouch, medyo uwaw gyapon. Pero ni-reply lang ko niya og emoji nga smiley. Unya ako siyang gingnan nga, ayaw lang ko tawaga og mamoy kay di pa biya ko maestra. Nag-text na mi si JM for 5 months and then nanguyab siya nako
sa text ra pod gihapon. Gusto niya nga manguyab in person pero lagi kay budgeted na pod kayo ang allowance o niya kuhaan pag priti-priti para anhaon ko para lang gyud panguyaban. Nisabot ra man pud ko niya. And after 3 months niya pagpanguyab nako, ako siyang gisugot. Finally, nakauyab na gyud ko. Okay naman siya nga uyab. Magsabot pa mi usahay nga magdungan mi og sakay sa bus kung manguli mi sa among tagsa ka school. Bali i-synchronize na mo ang among sked para lang yun nga magkaabot mi. Hapit na magkausa ka tuig ang among secret relationship, Papa Joe, niadto. And one time, nagsabot mi nga magdungan og sakay sa bus og imagine ang among pinaka-date kay kanang mamauli mi sa among tagsa ka lugar gikan sa school. Samtang nagtapad mi sa bus, kadto siya nangutanan nako og unsay motivation nimo sa imong studies, Yeng? Dali po ko nga nitubag nga akong parents og ikaw. Dayon, ako po siyang gipangutana og balik, Papa Joe. Ikaw, JM, unsay motivation nimo sa imong studies? Wa ko mag-expect sa iyang tubag, Papa Joe. Ang akong anak, nakuratan kay ko. Hapit na mi mag 1 year pero wa siya ni sulting nga naa siya'y anak. Minyo day ka? Nadi kay asawa o anak? Pangutana pa, nako niya. No, dili ko minyo, Yeng. Atong pag high school nako, nakadisgrasya ko sa kong uyab, nga high school pud sa manako. Nagkaanak mi pero nagbuwag na mi. Tuwa na niya ang bata karon. Mo nga naningkamot ko og muskwila og tarong para kung ma-engineer nako, pwede na ko mahuwamuwaman ang akong anak. Masuroy na ko siya og mapalitan ako mga gamit. Sunod-sunod na ko nga gitun ang akong laway. Di man po sa ingon nga di ko ginaglalaki nga angkan pero the way siya nangarap para siyang anak ug wa man lang gani na mention ang akong ngan isip usa sa iyahang motivation. Pila ka adlaw ang nilabay so kaniya to naka-decide min duha ni JM nga magbuwag. Ako siyang giingnan nga mas maka-focus mi sa mong studies kung wa mi laing naon ug ni-agree raman po siya, Papa Joe. 3rd year college na ko niyanto og naglisod na sa finances kay daghang mga projects. Ang ako mga kauban sa boarding house kasagaran nila nga naglisod pod sa kinabuhi. Mao nga para makatipid, manginahas mi, Papa Joe. Para lang naay masud-an. Unya mangay rami og mga gulay sa mga silingan unya among lutuon. Mabusog na mi. Enjoy naman pod bisan og ingon ato ang among kahimtang. Ang pinaka-goal gyud kay diha nga thesis na mi, unya wa mi mga laptop ug printer. Mao nga nagtampo-tampo mi sa internet cafe. Adto mi mag-type og mga prints sa among mga thesis, ang among panud-an mooy among kuhaan. Mao nga ang ending manghinas na pud mi sa baybayon para makasud-an. Pait gyud kung mag-college ka nga kuwang sa bala, Papa Joe. Pero okay lang, mo nagingon nga ang mag-antos masantos. Og di gani mi kapanginas adto mi pauli sa Pansit Canton. Kanang duha ka pack nga Pansit Canton upat mi nga magbahin-bahin taon na anak. Tungod kay halos naa naman mi sa internetan, nagpundo nakakat-on na ko og pagbuhat og Facebook. Naghimo ko og own ako nga FB account. Maayo nga diversion sa akong kabisi sa schedule nako og kapos mi sa kwarta. Halos sa tanan na mong panudan, amo naman kong ibayad sa internet cafe. Usahay, mapulaan na mi og kinaon og Pansit Canton nga chili mansi flavor, mao nga di na ko manihapon. Mudrit sunog katug bisan og gutom ang tiyan. Di yo siguro maayo nga matug nga wa kay kaon no kay nagdamgo man kog usa ka lalaki nga blurred kayo ang naong. Di na ko maklaro og kinsa siya. Basta niwangon ang lawas niya. Giwala ra to nako sa kuna-huna. Bisan og magbalik-balik, wa ko makasabot nga nung gidamgo ko ato niya. Or maybe he's just a random guy. Or maybe mugna lang sa akong kagutom. Pagkasunod adlaw niya to, dito ko sa internetan para maghimo og thesis. O syempre, apil na ang pag-open ako sa akong Facebook. And suddenly, nakita ko post sa akong amiga sa Facebook. Unya, dunay ni comment nga usa ka lalaki na out of the blue, akong napislitan ang profile sa lalaki o akong na-invite. Gi-accept naman po niya dayon sa guy, mao nga friends na mi. Usa day siya ka-graduate sa State University nga akong eskwelahan. Unya, bago ra nakapasar sa licensing sa mechanical engineering.
Nag-chat me, unya wa madugay, nakikita siya nako. Giyan ako niya sa among campus, unya na siya ko pagkakita niya kay pagkataas niya pagkalalaki. 5'9" ang iyang height. Unya, tungod siya kataas, slim kay siya tanawon. Nakuyawan ko kalit kay nakahinumdum ko sa lalaki nga niwa nga nasa kong damgo. Bisan og di maklaro ang iyang naong, pero ang kaniwangon, feeling na ko, murag siya. Konektado ka ha, siya sa akong damgo. Posible di ay nga makita nimo sa damgo ang usa ka tawo before nimo siya makita in person? Or maybe I was just being hopeless romantic na po niya itong taknaa pa ba, Joe? Kay mao pagani pag-meet na mo, gaan na nga akong buot nga to kang RJ. Pila may istorya, nagka-mabutihan na gyud mi ni RJ. Kung sa Tagalog pa, nagkauyab mi. Ug siya, niadto nagtrabaho na sa usa ka shipping line. Samtang ako padayon sa akong pag-eskwela. Though may pagka-bossy type si RJ, pero mapinanggaon siya nako. Di babag ang LDR na mo kay going strong ang among relationship. Next na mong kita, nakila-ila siya sa akong mga ginikanan. Mao nga nahibaw-an gyud hinoon sa mua nga naguyab-uyab na day ko. Pero okay ra hinoon nila ni mama ug papa kay buutan man si RJ. Unya napay stable nga trabaho. After sa tanang kalisod nga ako nagian sa College of Education, nakagraduate nako sa katapusan. Ang akong uyab nga si RJ ang ni-attend nako sa ako ang ring hop ceremony. After I passed the licensure exam sa pagka-professional teacher or LPT, wa din ko nag-apply as private teacher. Nagtambay lang ako sa MUA for a while og nag-training ko para skills and enhancement for ranking, of course, kay lisod baya sudlon ang government, Papa Joe. LPTs nowadays isn't that exciting tungod kay daghan kay mga passers kada tuig, halos tanang kurso. Ang problema lang kay limited ang opportunity, ilabi na sa Pilipinas. So na itong bata pa ko, sobra ka-excited kay ko nga muda ko. Pero karon di na ko ganahan. Mas mudaghan man inuon ang akong problema o responsibilidad. Licensed teacher ko o akong pangarap makasud sa DepEd as government teacher. Pero kay bawa ba mo nga dili-dali may tabo, kay lisod kayo sudlon ang DepEd. Daghan kay mga trainings and requirements nga kinahanglan kay i-ranking man di ay based sa points nga makuha nimo. And most of all, they say nga palakasay ra kuno og backer pod. Pero bisan og unsa kalisod kay ako mangisudlan ang pagkamaestra. Di ko mohunong hantod nga makasud ko sa DepEd. Nag-struggle ko pag-apply sa mga nearby nga division offices og na timing kay naay may dunay mass hiring way back 2017 to 2018. Misa lang kong apply, bisan og nangapas mo na sa mga pag-apply kay mo travel pa ko og 3 hours para makasubmit sa kong mga pertinent documents sa division office. Limami ka applicants ato nga time. Na late na mi sa among demonstration mo nga nagpakiluoy taon mi nga hatagan mi og chance kay layo pa kay ang mua. Tagalaing division pa. Humana di ay ang mga applicants nga nagdemo og interview and their EPTs. I was 25 years old that time ug na-pressure na kay ko. I emotionally and mentally stressed ato that time. Nagunoon na lang silang papa nga matiguang na unya ko. Wa pagyapon ko yung wa ko'y trabaho. Gusto po doon ako nga makalipay nila. At least makita nila nga nahimutang nako. Bisan ug wa sila nagdemand nako og tabang nga pinansyal kay ilang gusto lahi man, Papa Joe. Gusto nila nga naa sila'y apo. Sus, di pa ba ko ready magminyo? Unahon sa nako ang akong DepEd journey. And thanks God, wa ko mapakyas. Nagka-item ko sa DepEd unya gitawagan ko for deployment, meaning hatagan ako nila og eskwelahan nga ilahang i-assign ako. Nalipay kay ko niya to sa division office, pero pagkibaw na ko sa lugar kung asa ko ma-assign nga eskwelahan, nagduha-duha ko kung dawaton ba nako or dili. Adto ko ma-assign sa layo kayo nga bukid. Lisod kayo para nako, mao nga nakadesisyon ko nga di na lang nako dawaton. Imagine ang akong hinaguan sa pagpang-apply na ulira sa wala. Nang-apply ko sa nearby State University as part-time instructor. Dili item o walay benefits.
Per hour ang bayad ug doon na pa'y kontrata. Senior high school ang gihandulan ako teaching grade 12 learners as advisor sa EIM Strand. Pero after 3 semesters, na-end na ang akong contract. Unya, wala na po'y trabaho. Pagkapait na yun, kaya mangita na pagkuglain. Dito, nag-start ang akong depresyon na di na ko makatug. Nagka-insomnia na ko. Ang sulod sa kong una-una, mao ang pangutana o unsaon ako nga mas stable kay kapoy ang magsipang-apply og trabaho. Ilabi na, diri sa Pilipinas. Sus, abi na ko og nindot ang kinabuhi nga makagraduate ka og college. Pero naon sa ba nga mas lisod man di ay ang papangita og trabaho kaysa mo eskwela. Nag-mentally breakdown ako og feeling na ako drain na kay ko og nisamot pagyud ang pag-abot sa COVID. Wa na ko makasabot sa akong kagalingon nga niabot pa sa time nga gibuwagan na ako si RJ kay ganahan ko og peace of mind. Pero wa ni sugot si RJ nga magkabuwag mi. Stress lang kuno kayo ko ug ni-offer lang siya nga mag-live-in mi para at least duol na mi sa sagusa ug doon ako'y kapahungawan sa akong mga problema. For 2 years, nag-live-in mi ni RJ. Imbis nga makahuna o makuhaan ang akong gibati nga depresyon, nisamot naman ni noon kay maikog naman kay ko niya. Nga iyahatan ng gasto kay syempre siya ang naitrabaho. Ako, jobless ko. Kay lagi, lisod ipang-apply og trabaho during pandemic. Gisamutan pagyud sa akong lola nga close kay nako nga ni passed away way back 2022. It was a silent battle for me. Maghila ko nga magtago-tago adto sa kwarto kanang way makakita nako. Pabuton nako nga mulakaw na sila si RJ o mulakaw si RJ para mo duty. Muna tinghilak nako. Usahay makapangutan ako. Usay akong hilakan. Sometimes wa ko masayod unsa. Basta usara ako na bawaan nga sad kayo ko. As in magulanon kayo ko pirmi. Hangtod niabot ang adlaw nga ni gain weight nako ug nanambok na kay nag-hormonal imbalance nako. Ug tungod nini, wa ko momabdos Papa Joe. Every time nga makaatubang nako sila si mama ug papa bisan og wan lagi sulti nako pero feeling nako disappointed sila nako. Kay ila kong gipaskwela pero wa mangyapon ko'y trabaho. Unya, wa pag yung kahatag silang gipangayo nga apo. I felt useless, Papa Joe. Musulod na lang ko sa CR o makaistorya sa akong kagalingon nga nung nitabo ni nako. Feeling nako, nagpasan ko sa kalibutan. Usahay, maglingkod ko sa mong sala nga magtanga lang. Magtutok ko sa wall clock, unya akong sundan ang kamot sa orasan nga nagdagan. Makompare dayon nako nga akong kagalingon, nga may pa ang orasan kay nagdagan. Ako stagnant ra, nasa balay, nagpaabot nga mauli si RJ. Normal ka ako? Mao ni permin akong ipangutana sa akong kaugalingon. Kibaw ko nga doon ay something nga nagtrouble sa akong mind. I have depression. Nga ako lang ang nakahibaw. Mura kong nisung o gubat nga ako ra ang army. Makadaog ba ka ako sa gubat sa akong gibatukan karon Papa Joe? Sincerely yours, Yeng. Well, mayong adlaw ni mo dia Yeng, no? Og salamat sa imong tampo. Well, this is not the usual nga happy ending nga story nga mo abot sa katapusan nga bahin sa suwat. But in your case, you're one of the subscribers nga gikinahanglan gyud og kaistorya. Kinahanglan og dunay mo counsel. You know, for me, it has something to do with pride. Simple as that, pride. Okay? First, let me count. Hingon ka, God-fearing ka. But, haven't you noticed, so what? You're so away from God. Ingon ka, mga maayo ang imong ginikanan. So, taas imong pride, you don't want to stoop down, nga mauwaw ka nga mga tambag sa imong ginikanan. And the only person nga, imuhar yung nga, gitugutan nga makasabot nimo is only RJ. But to when? You know, naaragyo na nimo tanan kung magpapildi ka or dili. Naarasa na nimo kung unsay imuhang gustong may tabo sa imong kinabuhi. Kaya kung taas ka, pride is still there. Because mo na yung imong nakatunan, imong nahuman, imong gisakripisyuan, anya, mabaylon lang og ganang ingani, nga wala makaabot sa imong standards, then di na ka.
So it has something to do with pride. So if I were you, try to lower your pride. Try to embrace reality. Okay? Who knows, along the way, ang kanay mo mga gipangita karon maabot na. Pero kung imo gusto nga maabot based sa imuhang gihimong sakripisyo, di pa yun na siya mao. So again, pray to God, humble yourself, and compare yourself sa mga tao gani nga wakas kuila. Pero how come? Successful man sila. It's contentment also. So basta hindi kayo kakontento sa mong kinabuhi. It's what you call acceptance. Okay? So, salamat sa imong tampo o ginawat pa nga nakatabang na nimo o basahan lang sad ang mga comment below kung unsay angay nimong buhaton sa imong kinabuhi. Kini mong ubos nga lagad, Papa Joe.